Mga igsoon, may adlaw na usab kanyong tanan. Aduna sa ako'y ka-share kaninyo may tungod sa pulong sa Dios mga igsoon. Sigon sa atong mabasa usab diya sa kasulatan. Muna mga igsoon, ang atong tema nini mga igsoon may tungod sa kung ang Biblia lang ang atong basihan, makaluwas ba sa tao? Muna mga igsoon, muna atong tema kung ang Biblia lang ba ang atong basihan, makaluwas ba sa tao? Muna atong pamatud-an karon mga igsoon, may tungod usab sa atong mabasa o may tungod usab sa kanunay sa lamdag kanunay sa balang Espiritu Santo kanasad kita mga igsoon nga dili nato mahimo ang pulong o dili nato mapamatud-an ang pulong sa Dios mga igsoon kung wala gid ang Espiritu Santo. Kay sumisigos sa itong mabasa usab mga igsoon nga ang Espiritu Santo mao may maghatag og lamdag usab nining tanan. Muna mga igsoon, akong basahon diri sa Marcos una nga mga bersikulo mga igsoon. Ingon sa diri sa Marcos City, sa Espingon sa City. Ingon sa diri og siya mingon kanako kanila maayo gayud ni Isaias ang pagkahimo sa propesiya mahitungod kininyong mga maot sumala sa naisulat nga nag-ingon kini mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Muna mga igsoon ko ato siyang mapapanandungan sigon sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa tagna ni propeta Isaias mga igsoon nga gakahitabo gid kini mga igsoon bahin ini. Muna mga igsoon ko ato kayo mapapanandungan di ay adunay day tao mga igsoon nga nag-alagad lamang sa Dios. Ingon ba nga nagpaka-doktrina lamang, ingon lamang sa iyang sa kaugalingon lamang sa tao o kaalam lamang sa tao mga igsoon. No, sigon sa tumabasa sa unang Korinto mga igsoon ato sang matagaan pagtagad gamay sigon sa diri nga sa unang Korinto sa 2:5 mga igsoon nga nag-ingon sa diri nga ang ingon sa diri aron ang inyong pagtuo magasukad dili diya sa kaalam sa mga tao kun dili diya sa gawom sa Dios. Mo din mga igsoon bot ipasabot sa atong Ginoo mga igsoon nga dili lang sa kaalam nga gikan sa tao kun dili diay nagikan gid sa gawom sa Espiritu Santo mga igsoon. Ang ingon ba nga ang mga lagda mga igsoon nga gipasubay kinanglan usab day nagikan sa atong Ginoong Hesukristo o pinaagi usab sa Espiritu Santo mga igsoon. Mo na nga sa ato ding kapanahon ng karon mga igsoon daghan day naghimog mga kalagdaan o doktrina sa tawhanon lamang nga pamaagi day mga igsoon. Mo na ato mga igsoon madiskusan nato nganong gipadayag kini kanako usab sa Ginoo mga igsoon may tungod ani ako gining gipaay sa Ginoo mga igsoon nga kini sa pagkahimoon mo na mga igsoon gipadayag kanako pinaagi sa mga damgong pananaon kung sa nga pamaagi mga igsoon nga ato kinay sa mga pamatud-an. Muna mga igsoon atong andito sa bersikulo na mention sa unang Korinto 15:56. Ingon siya diri sa unang Korinto 50 nga sa 15:56 aduna siya giingon diri nga ingon siya diri mga igsoon ako basahon ingon siya diri ang ikot sa kamatayon mao ang sala og ang gahom sa sala mao ang kasuguan. Muna mga isang kwato kasi mapapanandungan di ay nga ang ikot sa kamatayon mao ang sala. Muna mga igsoon nga ang tao o magiskot tag mahitungod sa kamatayon mga igsoon mao manggid kini ang kalaglagan mga igsoon. Og ingon sa diri og ang gahom sa sala mao ang kasuguan. Muna mga igsoon asa nagikan ang sala mga igsoon nagikan gid sa kasuguan mga igsoon. Muna nga asa nagikan ang kasuguan mga igsoon di sa espirituano nga bahin diya man gid sa Biblia mga igsoon. Muna nga kung ato kay siyang mga tagaan og pagtagad nga nagikan day ang sala mga igsoon pinaagi day sa kasuguan. Muna mga igsoon muna atong tagaan nato og pagtagadayon mga igsoon. Diri ta sa Roma mga igsoon, Roma 4:15. Unsa yang giingon diri nga sa Roma 4:15 mga igsoon. Sigon sa itong mabasa diri, ingon sa diri, kay ang kasuguan mosangpot man sa kapungot sa Dios, apan diin gani wala ang kasuguan, wala usab diya ang kalapasan. Bot ipasabot mga igsoon, nga ingon sa diri, nga ang kasuguan di mga igsoon mosangpot sa kapungot sa Dios, no? Muna nga kung sa ato lang ni kaugulingon nga o tinawanon lang di ang atong pag-alagad sa Ginoo mga igsoon dili pinasikaran sa Espiritu Santo mga igsoon, sa espirituanon nga bahin nga pinagid gid sa gahom sa Dios mga igsoon nga nag-ingon sa diri nga apan diin gani wala ang kalapasan wala usab di ang kalapasan mga igsoon sigon sa tumabasa mo na mga igsoon kung sa ato lang tawhanon nga pagtuman sa kasuguan mga igsoon sigon sa tumabasa usab kung sa ato lang kaugalingon di mga igsoon
nagaabot hinuon day ang kalapasan mga igsoon. Muna atong mapamandugan usab mga igsoon. Ato ta sa Roma 3:20 mga igsoon. Ato sa Roma 3:20. Ingon sa diri, kay sa tubangan sa Dios walay tao nga pagkamatarungon pinaagi sa mga pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo mitungod sa sala. Muna mga igsoon nga sa diya day nga ingon sa diri nga wala day tao nga matarungon pinaagi sa mga pagtuman lang sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo mitungod sa sala. Muna mga igsoon, kung diya lay sa atong kaugalingon nga pagkinabuhi o pagtuman lang day mga igsoon nga aron mahimot ang matarong mga igsoon, nahimo na noon natong sala mga igsoon sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo. Kay nga naman kay wala man pinasikaran gid sa espirituhanon nga bahin mga igsoon sa atong pagtuman sa kasuguan. Kita mga igsoon nagtuman lang ta sa kasuguan pinaagi lang sa atong kahibalo mga igsoon sa ato lang kaugalingon nga kaalam o kahibalo nga nagtuman ta sa kasuguan. Apan diya sa atubangan sa Dios mga igsoon nagaabot hinuon ang mga sala nga sa tuwa. Muna mga igsoon mo ni atong mamalandungan kay satanan sa atong kinabuhi. Muna mga igsoon ano diri sa Galacia 3:10 nya do mga igsoon nya nung nga nahimo na hinuon og tinunglo ang atong pagtuman sa kasuguan mga igsoon sigon sa mabasa sa kasulatan mga igsoon nahimo na hinuon og tinunglo. Sigon si diri sa Galacia 3:10 ingon siya diri kay ang tanan nga nagsalig sa mga binuhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo kay nahisulat kini nga nag-ingon matinunglo ang tanan nga wala magbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan mao aron sa pagtuman niini. Muna mga igsoon matinunglo di ay ang nagtuman na sa kasuguan nga wala gid gipatuman ang kinatibuk-an sigon sa nisulat sa basahon mga igsoon. Busa mga igsoon kung nagtuman lang ta diya sa kasuguan mga igsoon may tungod lang sa sigon sa tumabasa og wala ginato gipatuman ang kinatibuk-an mga igsoon nga nisulat sa kasulatan mga igsoon but ipasabot di mahimo dit ang tinunglo. Muna mga igsoon kung ato di siya ipatuman sa tibuok nga nisulat sa kasulatan mga igsoon labi na gid sa espirituhanon nga bahin labi na gid ang Espiritu Santo nga gipadala sa Dios kanato mga igsoon kay mao man gid kini say tinubdan gid mga igsoon may tungod diya sa pagpamatod usab siyang pulong pinaagi sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon kung nagtuman lang ta sa atong kinaugalingon lamang nga may tungod sa kasuguan mga igsoon na ilalom nita sa tunglo apan unsay giingon ni Apostol Pablo mga igsoon kinahanglan gid ipatuman gid ang kanatibuk-an nga nasulat niini sa basahon mga igsoon. Muna mga igsoon padayon ta aron atong masabtan kining tanan. Ingon diri ato kayo mapanag-ingnan ang kinabuhi ni Apostol Pablo diri sa Filipos 3 mga igsoon nyanong gisulat kini Apostol Pablo mga igsoon may tungod sa kinabuhi diya sa pagtuman lang sa kasuguan mga igsoon. Atong basahon diri sa Filipos 3 sa Espinyo 9 ingon siya diri bahin sa pagkabasinabuton magluluto sa iglesia bahin sa pagkamatarong nga pinasikat sa kasuguan dili masaway sa city ngani bisan unsang kadaogan nga akong naangkon kaniadto kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Sa 8 sa pagkatinuod ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labawng kabililihon sa pagkaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya napildihan ako sa tanang butang o kini sila ginaisip kong ingon nga mga biya nga aron lamang ako si Kristo. Sa 9 og makaplagan ako diha kaniya dili nga nagabaton ako sa pagkamatarong nga akong kaugalingon pinasikat sa kasuguan kundi niya nang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagsukat sa pagtuo. Muna mga igsoon asa nagikan mga igsoon pagkamatarong pinaagi sa iyang pinaagi kang Kristo og pinaagi usab sa iyang gibilin nga maong Espiritu Santo mga igsoon. Padayon ta mga igsoon muna nga kung ato kay mapamandugan ang kinabuhi ni Apostol Pablo mga igsoon diya sa iyang kinabuhi iyang napamatud-an mga igsoon kung sa iya lamang day kaugalingon nga pagtuman sa kasuguan mga igsoon wala di ay kapuslanan alang kaniya mga igsoon nga nagbuhat sa ni ana tungod kay kung nagkinabuhi ta ni ana mga igsoon nga nagtuman lang ta o ingon ba nga sa pinaagi lang sa atong kaalam o kay balo lang mga igsoon sa pagtuman lang sa kasuguan dili gid pinisikaran sa Espiritu Santo mga igsoon sa diya day nga pamaagi mga igsoon nga ni Apostol sigo sa sulat ni Apostol Pablo nga ang kini tanan labing kawang di ang tanan mga igsoon no
nahimo na hinuon og kining ingon ba nga giisip ni Pablo nga biya kaniya kung dito sa hubad unang hubad mga igsoon nga giisip niya ang tanan nga basura lamang ang pagtuman sa kasuguan. Muna mga igsoon og pinaagi day kang Kristo, diya siya nakabaton og hingpit nga matarong mga igsoon pinaagi kang Kristo og pinaagi usab siyang gibilin nga maong Espiritu Santo. Mao kana mga igsoon importante kay na kayo ang kanang Espiritu Santo nga pangayoon sa tao og mao kana mao kana magdumala din sa tao, mao kana dayon ang atong ikinabuhi mga igsoon pinaagi na rin sa Espiritu Santo. Mga igsoon padayon ta ingon diri sa Galacia 5 mga igsoon atong balikon diri sa Galacia 5 ingon diri sa Galacia 5 4 ping sa 5 mga igsoon Galacia 5 4 ping sa 5 ingon siya diri kamo nga buot magpakamatarong pinagi sa kasuguan kamo nga putol gikan kang Kristo og nangahulog kamo gikan sa grasya sa 5 kay pinaagi sa espiritu tungod sa pagtuo kita gapaabot sa paglaom sa pagkamatarong. Muna mga igsoon ingon siya diri sa 4 mga igsoon nga kita rin mga igsoon sa masagingon diri kamo nga buot magpakamatarong pinagi sa kasuon kamo nga nagaputol gikan kang Kristo og nangahulog kamo gikan sa grasya. Buti pasabot mga igsoon kung sa ato lang day kaugalingon nga nagbuhat pagkamatarong mga igsoon pinaagi lang sa kasuguan, pinaagi lang sa atong sigon sa tumabasa na dili gid ingon ba pinaagi sa mga pagpaday sa Espiritu Santo mga igsoon nangaputol gikan kang Kristo og nangahulog kamo gikan sa grasya. Buti pasabot mga igsoon nangahulog og nangalaglag na hinuon ta mga igsoon tungod kay ingon siya diri kay wala man ta nagpailalom pinaagi sa Espiritu. Unsa ba ang grasya nga gibilin sa Ginoo mga igsoon? Mao bigi ni ang Espiritu Santo. Kung dili nato ipasikad pinaagi sa Espiritu Santo o sa grasya nga iyang gibilin mga igsoon mga hulog gitan ini mga igsoon o mga laglag gitan ini. Apan diri sa 5 nga pinaagi sa Espiritu Santo di mga igsoon o pinaagi sa atong pagtuo pinaagi sa Espiritu Santo ang atong paglaom mga igsoon mahimo ring matarong. Kung kita nagalaom sa mga butang nga wala nato makita apan pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon sa diya day nga pamaagi mga igsoon nga matarong ang atong gilauman tungod pinaagi sa Espiritu Santo nga maoy nagtagana usab nga ri kanato mga igsoon. Muna sa mga igsoon sa ako lang mga igsoon kabahin kining paghimo og video mga igsoon dili ko ni mahimo kung sa ako lamang kaugalingon. Muna mga igsoon sa panahon nga mga kog maghimo kog video mga igsoon mga igi kog padayag sa Ginoo diya sa akong katulogon mga igsoon ug sa nga pamaagi nga iya kong padayagan mga igsoon aron kini ako kining masugoylon o mapaday usab di kanin sigon usab sa gipaday sa ko sa Ginoo mga igsoon. Muna mga igsoon importante kayo anaagid ang mga pagpaday sa Espiritu Santo kay sigon sa ato mabasa mga igsoon kung sa ako lang kaugalingon mga igsoon pwede man ko maghimog video kung sa ako lang man kaugalingon nga kabubuton o plano o kaalam lang mga igsoon nga akong natun-an sigon sa ko mabasa apan kini mga igsoon ako kining gipangay sa dam kong mga panan-awon mga igsoon pinaagi sa mga pagpaday sa Espiritu Santo aron akong ingon ba mga igsoon dili sa akong kaugalingon nga mapasibuan kini ang akong paghimo sa video kun dili mga igsoon pinasibuan kini sa pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon kay mao manggid kini ang atong gipasubay karon sa atong panahon mga igsoon nga naang kini Espiritu Santo mga igsoon. Para ta mga igsoon aron ato kay masabtan kayo ingon sa diri sa 2 Korinto adunay giingon sa 2 Korinto mga igsoon 3:6 no akong basahon diri mga igsoon sa 2 Korinto 3:6 ingon siya diri nga mao ang naghimo kanamog takos sa pagkaministro sa baong pakigsaad dili diya sa sinulat nga kasuguan kundi diya sa espiritu kay ang sinulat nga kasuguan magapatay apan ang espiritu maghatag og kinabuhi. Kuato kay siya mga palandungan mga igsoon kining bahin aning sulat ni Apostol Pablo sa taga Corinto mga igsoon ingon siya diri nga sa ila din pagka-ministro mga igsoon sa bag-ong pakigsaad dili na diya pinaagi sa sulat mga igsoon no pinaagi sa sulat lang so sigon sa ilang silang pagtuman ng mga igsoon diya sa kasulatan apan dili diya usab diya sa diya lang diya nga pamaagi mga igsoon nga tumanon o magatuman pinaagi lang diya sa sulat ng igsoon kun dili usab diya po diya pinaagi sa diya sa Espiritu Santo mga igsoon diya po diya pinaagi sa espirituhanon nga bahin diya mga igsoon ingon sa diri nga maoy maghatag og kinabuhi kinsa may maghatag og kinabuhi sa iyang pulong mga igsoon kung wala ang Espiritu Santo. Muna mga igsoon ang pulong sa Dios mga igsoon kung sa ato lang kaugalingon ni pagtuon kung wala ang lamdag sa Espiritu Santo mga igsoon unsa may atong maangkon ani unsa may at pulos nga atong makuha ani sigot sa mabasa mga igsoon wala may pagakulangan o pagadugangan sa iyang pulong ipatuman gid ang nisulat kung unsa gid ang masibo sa ipaday sa Espiritu Santo may tungod sa iyang pulong mga igsoon. Muna nga ingon ni Apostol Pablo diri nga
Dili lamang sa sila naghimog sa ilang kabubuton mga igsoon, sa ilang kaugalingon lamang, kundi pinaagi sa sulat, no, pinaagi sa Espiritu Santo na mga igsoon. Maunay naghatag ngadto kanila ni Apostol Pablo, pinaagi na sa Espiritu nga mo'y naghatag og kinabuhi, pinaagi siyang pulong. Sigon sa tumabasa mga igsoon diri sa Roma 8 sa 8:2 nga ang maghatag sa kinabuhi sa kasuguan mga igsoon mao na ang Espiritu Santo, no? Sigon sa diri kay ang kasuguan sa makabuhi nga espiritu pinaagi kag Kristo Jesus nga nagpahigawas kanako gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Unsa sa atong gibasa gani na mga igsoon dito sa Roma nga sa 4:15 o sa 3:20 mga igsoon, mo na ni siya mga igsoon diri sa Roma 8:2 nga nag-ingon sa diri nga ang makapahigawas kanato gikan sa balaod mga igsoon o gikan sa kamatayon mao na ang pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon. Mo na nga ang kasuguan karon mga igsoon diya sigon sa tumabasa og pinaagi na usab sa Espiritu Santo mga igsoon. Sumala sa giyon dili lang pinaagi lang sa tong sa kasulatan kundi dili pinaagi usab sa Espiritu, kay ang Espiritu mga igsoon mao kini maghatag og kinabuhi sa iyang pulong, mao kini maghatag og kinabuhi sa nasulat sigon sa atong mabasa mga igsoon. Dili nato ingon mga igsoon nga dili na lugar ta pastor mo mubasa kay anahimo man day tinunglo, dili sab sa nila nga pamaagi mga igsoon. Ipatuman ang kasulatan pinaagi sa Espiritu, kay kung wala ang Espiritu mga igsoon walay pulos ang pulong. Maunsa man pod ang Espiritu mga igsoon kung wala pod ang pulong. Kinahanglan mag-uban gini ang Espiritu Santo ug ang pulong sa Dios, di ba? Kay sigon sa tumabasa sa Juan 1:1 nga ang pulong mao man ang Dios ug ang Dios mao ang pulong. Mo gini mga igsoon mag-uban gini silang duha, dili lang pulong lang kundi pinaagi usab sa Espiritu Santo. Mo na mga igsoon. Padayon ta mga igsoon, diri ta sa may tungod diri sa pagkinabuhi diya sa Espiritu mga igsoon. Sigon sa tong mabasa diri sa ikaduhang Timoteo, ayun sa diri sa ikaduhang Timoteo 1:9, aduna sige ingon diri mga igsoon nga nagaluwas, no? Ikaduhang Timoteo 1:9 nga nagluwas kanato og nagtawag kanato sa pagtawag ngadto sa kabalaan. Kisabi mo balaan kanato mga igsoon, di ba ang Espiritu Santo man? Dili tungod sa atong mga binuhatan kundi tungod sa iyang kaugalingong katuyuan og sa grasya nga iyang gihatag kanato diha kang Kristo Hesus sa wala pa ang mga kapanahonan nga walay kinutuban. Muna mga igsoon, kung ato kay sa mapapalandungan di ay mga igsoon, diha day sa pagtawag kanato sa atong Ginoo mga igsoon nga kita gibalaan pinaagi sa iyang grasya. Unsa man nga grasya mga igsoon, mao kini ang iyang Espiritu Santo nga iyang gibilin kanato mga igsoon. Sa diha day mga igsoon nga gihimotang matarong sa Ginoo mga igsoon pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Muna nga diya sa pagtawag kanato mga igsoon gibalaan ta sa Dios pinaagi sa iyang Espiritu, no, pinaagi sa iyang grasya. Muna mga igsoon di sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo di importante di mga igsoon nga naa day ang Espiritu Santo mga igsoon, kay mao man mo balaan kanato, mao kana magpamatuod kanato mga igsoon diya sa pagtawag sa Dios kanato nga mga balaan pinaagi sa iyang Espiritu, pinaagi sa iyang grasya mga igsoon. Ug anita diri sa Roma mga igsoon sa 3:24 sigon sa atong diri mga igsoon sa 3:24 sa Roma, ingon sa diri sila pagkamaturungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa pinasikat sa pagkatinubos tungod kang Kristo Hesus mga igsoon. Unsa iyang giingon mga igsoon nga gimatarong na sila pinaagi sa iyang grasya o gasa nga gipasikat sa pagkatinubos diya kang Kristo Hesus. Muna mga igsoon di ay sa diya day nga pamaagi mga igsoon nga gimatarong na ta mga igsoon diya sa pagtuman sa kasuguan pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa iyang Espiritu Santo mga igsoon. Muna nga sa diya nga pamaagi di mga igsoon sigon ko na sa giingon ko na ngayon dili dita imatarong pinaagi lang sa pagtumas tungkol kasuguan mga igsoon kung sa ato lang kaugalingon nga pagtuman. Kinahanglan di mga igsoon nga aron mahimot ang matarong sa tubangan sa Dios mga igsoon, kinahanglan di mga igsoon nga naa day ingon ba nga pinaagi din siyang grasya, no? Aron kita mamatarong pinaagi sa iyang Espiritu Santo mga igsoon. Muna mga igsoon nga diri din sa Tito 3:5, ingon sa diri sa Tito 3:5 mga igsoon nga nag-ingon sa diri na sa Tito 3:5 sa 5 pa ingon siya sa city mga igsoon, no? Tito 3:5 5 pa ingon sa city. Ingon sa diri, ako basahon
kita iyang giluwas, no? Giluwas ta niya mga igsoon na dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, dili di tungod sa atong mga binuhatan mga igsoon, sa atong mga matarong nga buhat pinaagi lang sa pagtumong sa kasuguan. Nga? Ingon siya diri, kun dili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagkatao, pag-usab ug sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo. Sa usa nga pamaagi mga igsoon nga mabago ang tao, nga mahimong matarong pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon. Muna nga importante kayo ang Espiritu Santo ngadto sa tao mga igsoon. Ingon siya diri sa 6 nga kanato iyang gibubo nga madagayaon gayud pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas mga igsoon. Sa city, aron kita mamatarong pinaagi sing grasya og mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon sumala sa ginalawman. Sa unsa nga pamaagi mga igsoon nga makapanunod ta sa kinabuhi nga walay katapusan mga igsoon og pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa iyang Espiritu Santo mga igsoon. Sa diya nga pamaagi mga igsoon nga makapanunod ta sa kinabuhi nga walay katapusan sa iyang gisaan, pinaagi di sa iyang grasya, pinaagi di sa iyang Espiritu Santo mga igsoon. No, nga iyang gihatag kanato kay nga naman mga igsoon kay dili man kita mahimong matarong tubangan sa Dios kung wala gid ang Espiritu Santo. Sigon sa tumabasa diri sa Filipos 2:13 mga igsoon. Atong basahon diri sa Filipos 2:13, ingon sa diri, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha og pagpaningkamot alang sa iyang kaugaling kay moot. Mga igsoon, unsa iyang giingon mga igsoon? Og diha sa sulod niyo ang Dios mao ang nagapalihok. Kinsa may ang nagapalihok nini sa atong kaugalingon mga igsoon? Di ba mao man ang Espiritu Santo mga igsoon, di ba? Ang Espiritu Santo mao kini magapanlihok sa sulod nato og mausab kini ang kaymoot sa amahan mga igsoon nga naa ang balaang Espiritu Santo naa sa atong sulod sa atong kasing-kasing. Mao kini di ang ginapangita sa Ginoo mga igsoon ang iyang kaymoot nga naa ang iyang Espiritu Santo mga igsoon nga maoy magpatuman sa kanitibukan sa kasuguan pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon. Muna nga importante kayo nga ang tao nga magbaton og Espiritu Santo. Sigon sa tumabasa diri sa Juan mga igsoon sa 17:17, ingon sa diri sa Juan 17 mga igsoon, ingon sa diri sa Juan 17 ingon sa diri mga igsoon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Muna mga igsoon, ingon sa diri, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Unsa ba ding kamatuoran mga igsoon nga ibalaan nga mabalaan ta pinaagi sa kamatuoran mga igsoon og ang imong pulong mao ang kamatuoran. Sigon sa tumabasa sa unang Juan mga igsoon sa 5:7 nga ang kamatuoran mao man ang Espiritu Santo. Akong basahon mga igsoon sa unong Juan 5:7, ingon siya diri, og ang Espiritu mao ang nagpamatuod dinhi, kay ang Espiritu mao man ang kamatuoran. Muna mga igsoon, kinsa magpamatuod sa iyang pulong mga igsoon? Sigon sa tumabasa diri sa 17:17 sa Juan, mga igsoon nga balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Kinsa mo balaan kanato mga igsoon? Mao ang Espiritu Santo, kay Espiritu Santo mao man kamatuoran. Ingon siya diri, og ang imong pulong mao ang kamatuoran. Og ang pulong mga igsoon og Espiritu Santo mag-uban gini silang duha mga igsoon, no? Ang pulong og ang Espiritu. Kay nga naman kisay may mubalaan sa iyang pulong mga igsoon kung wala ang Espiritu, di ba? Mabalaan lamang ang pulong mga igsoon kung naa ang balaang Espiritu Santo mga igsoon. Mo na nga siguro sa tumabasa diri sa Juan 8:32 ang Espiritu mga igsoon, no? Ang kamatuoran ingon basahon diri sa Juan 8:32, og kamo may balo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kanyang kagawasan. Unsay giingon niya mga igsoon? Og kamo may balo sa kamatuoran. Unsa ba din nga kamatuoran mga igsoon? Ang Espiritu Santo mga igsoon, di ba? Sigon sa tumabasa sa unang Juan 5:7 nga ang Espiritu mao ang kamatuoran. Og diri sa 17:17 sa Juan mga igsoon nga og ang pulong kamatuoran. Muna mga igsoon nga ang kamatuoran mao man ang Espiritu Santo og ang pulong kamatuoran kinahanglan mga igsoon nga magkuyog gid ang pulong og ang Espiritu Santo. Sigo sa tumabasa diri og diri sa 8:32 og kamo may balo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kanyang kagawasan. Kita nakabalo naman ta mga igsoon, may tungod sa kamatuoran, may tungod sa mabasa sa kasulatan og ingon siya diri nga ang kamatuoran maghatag kagawasan. Kinsa may matag kagawasan ato mga igsoon? Ang Espiritu Santo. Muna mga igsoon ato kayong sabton kayo kanunay ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios mga igsoon mao kini magahatag usab kanato og tagana sa atong kaluwasan mga igsoon.
sigon usab sa pinaagi usab sa Espiritu Santo mga igsoon, kay maunsa man ang pulong kung wala ang Espiritu Santo. Sigon sa tumabasa mga igsoon lagi nga ang kamatuoran mao man ang Espiritu ug ang pulong kamatuoran. Mo na nga mag-uban gid ang pulong ug ang Espiritu Santo mga igsoon nga diya sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo. Sa ako lang mga igsoon, samtang adunay giparay sa ako sa Ginoo mga igsoon, nga samtang natulog ko mga igsoon, adunay tao nga miingon kanako, "Jing, bangon, kay ang pulong mabalaan lamang ko ang gabasa balaan," mga igsoon. Mo na nga ako kay papalandongan kato nga giingon sa ako sa tao mga igsoon, samtang natulog ko nga giingnan ko sa tao nga, "Jing, bangon, kay mabalaan lamang ang kasulatan ko ang gabasa balaan." Muna mga igsoon, di ay ang kasulatan mga igsoon pwede rin din siya tun-an sa tawhanon lamang nga kaalam. Pwede rin siya mga igsoon nga ato lang ipasubay sa ato lang sigon sa tumabasa, apan kung wala ang Espiritu Santo niini mga igsoon maghatag og kinabuhi, maghatag og pamatuod sa iyang pulong mga igsoon, wala gayud kini say kapuslanan usab mga igsoon. Muna mga igsoon, aron mahimong kapuslanan ang pulong sa Dios sa sigon sa tumabasa mga igsoon, na kinahanglan gid nga naa gid ang mga pagpadayag sa Espiritu Santo bahin ini mga igsoon, aron mapapatud-an nato mga igsoon nga ang pulong sa Dios tinuod. Kay ngeno man mga igsoon, unsa may ilanan nini mga igsoon nga ang pulong sa Dios nag-uban ang gahom mga igsoon diya sa atong kinabuhi mga igsoon, diya sa atong pagkinabuhi atong mabati nga naa gid ang Espiritu Santo mga igsoon, kay diya nato maila sa iyang bunga mga igsoon, no? Ing pa sa Ginoo nga ilhon kanunay ang iyang bunga diya sa atong pagkinabuhi mga igsoon nga naang balang Espiritu Santo mga igsoon, ang pulong nga atong mabasa nga nag-uban nini ang gahom mga igsoon, diya nato mailang mga igsoon sa atong kinabuhi nga naay gahom mga igsoon, kay mao kana magapanliho kanato mga igsoon, mao kana maghatag kanato gugma, kalipay, no, pagpapsanon sa tanang bunga sa balang Espiritu Santo mga igsoon, mao kana maghatag kanato. Kung diya usab nato mailang mga igsoon, kung nagtuman lang ta sa basa sa kasulatan unya mga igsoon, ang bunga niini lahi mga igsoon. Muna ingon pa ni Apostol Juan nga sa unang Juan mga igsoon 4:1 nga dili tanan tuan espiritu mga igsoon. Di na to maila mga igsoon sa atong kinabuhi mga igsoon, kung naabagyod ang balang Espiritu Santo, kay nga naman mga igsoon adunay kiniilanan pinaagi sa bunga sa Espiritu Santo mga igsoon. Og diya usab nato maila mga igsoon, kung wala ang Espiritu Santo, bisan sa atong pagpamatuod sa pulong mga igsoon, kung wala ang Espiritu Santo, diya po nato maila mga igsoon nga sa kaalam lamang sa tao tungod kay naagid ang mga ingon ba nga nasukwahi sa bunga sa Espiritu Santo. Diya nato mailang mga igsoon. Muna ang atong pagkinabuhi pinisikaran gid sa espirituhanon nga bahin mga igsoon nga adunay bunga sa Espiritu Santo, di ba? Di ba muna mga igsoon, muna importante kayo mga igsoon diya sa atong pag-alagad sa Ginoo, nagid ang gahom sa Espiritu Santo mga igsoon, kay ang Espiritu Santo mao kana magtultol kanato sa kinabuhi nga walay katapusan, di ba mga igsoon? Kay sigon sa atong mabasa sa ikaduhang Tesalonika sa 1:13 mga igsoon, sigon sa tumabasa diri mga igsoon nga sa ikaduhang Tesalonika 2:13 yung sa diri, apan kinahanglan gayud nga sa kanunay kami maghatag og mga pagpasalamat kadto sa Dios tungod kaninyo mga igsoon nga hinigugma sa Ginoo, kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu og sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Sa unsang pamaagi mga igsoon nga mabalaan ta, pinaagi sa Espiritu Santo aron kita mga luwas. Maluwas ta mga igsoon pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon. Muna dalaygon ang Dios nining adlaw mga igsoon o ginaot nga ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato o ginaot mga igsoon nga kini nga pulong maghatag kini gahom sa inyong kinabuhi. Harabakim darabasi karabasi Jesus hallelujah rabashi derikam God Jesus hallelujah. Og dalaygon ang Dios mga igsoon nining adlaw og ako siyang gibalikan dugog himaya ang atong buhi nga Dios. Amen.